Maayong gabi mga higalag mga igsoon. Dinhi nga takna sa ah, kagabion, gabi naman gyud siguro mag-igsoon pero hayag pa man. Pero actually mosalop ang adlaw mga more or less na sa mga 6 o'clock. So hapon pa gyud ron mga kaigsunan. So dinhi nga takna maghimo na kita sa pagampo sa atong padayonon kining usa sa mga importante kaayo nga kabahin sa atong nga leksyon. Dinhi nga takna. Ampo ta, amo gamhanan maluluyon nga mahan akas mga langit niini nga takna sa haponon kami nagapangalyopo. Pero ito nga kining tanan amo gilomang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Ah, mga kaigsunan actually akong gitistingan yon nga at the same time gawa sa atong Facebook live punta unta sa ato ang YouTube pero di man gyud murag dili gyud madala sa YouTube mga kaigsunan. Kaya akong gitan-aw dinhi mga igsoon, lisod gyud kaayo siya, no? So lisod gyud ang YouTube mga kaigsunan, dili kasulod mga kaigsunan. So diri gyud ta sa ato ang Facebook mga igsoon. So alang sa atong mga kaigsuonan nga nangabli na sa ilang Facebook, tan-awan ninyo igsoon kay nagsugod na ta sa atong live stream, no? So ang atong leksyon live ni siya. At the same time, online sad ang ato ang pagtuon. Makita nato ang ato ang leksyon niini nga takna mga igsoon, no? So dili kay ta kuan kay guided man ta ani ato nga leksyon, no? So ang atong leksyon naguluhan og lamp and measuring basket, no? So lamparahan o suga og taksanan, no? Taksanan nga basket. Karon nato ang gamit nato kanang mayon tag measuring tape man. Pero karon measuring basket. So atong tan-awon pag-ayo nganong basket ang gigamit ani, no, og ang suga mga higala. So niini nga takna giawhag kita, no? Actually giawhag ta sa pagbasa sa Marcos 4:21 ngadto sa 23. Unsa may espesyal nga emphasis ni Ginoong Hesus diha sa sambingay sa lamparahan o sa suga, no? Unsay espesyal niya nga emphasis atong basahon diri sa Binisaya, Marcos 21 ngadto sa 23. Ingon dinhi og siya mingon kanila, kuhaon ba ang suga aron ibutang kini sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa katre? Og dili hinuon sa ibabaw sa tungtunganan? So question mark, no? So kay walay mahisalipdan nga dili igapadayag o natago nga dili igabutyag. Kon ang bisan kinsa nga may dalunggan nga makadungog kinahanglan magapatalingod. So diri imong tan-awon sa mao nga teksto sa mga teksto sa Bulang Kasulatan, ang usa sa mga murag object dinhi karon ang suga, gantangan, katre o tungtunganan. Now, so dinhi ta padayon ta mga igsoon ang mga kabalayan sa unang panahon actually, no, sa kabahin sa kalibutan sa panahon ni Ginoong Hesus, mga higala o mga igsoon, nagkalain-lain ang gidak-on og ang konstruksyon, no? Magadepende kini sa location og sa finances sa maghimo og balay, di ba? Ang mga balay kaniadto
nagasunod ni anang Greek pattern sa pagtukod sa ilang balay nga magalibot sa courtyard. Kanang courtyard murag hawanan ba? Ah, apan nagkalain-lain ang level sa ilaang pagpaanyag sa ilaang mga balay. O di ba kaha si Ginoong Hesus mga igsoon, naghisgot siya sa gagmay mga balay sa mga saop, no? So, madako man o gamay nga balay, mga higala, so madako man o magamay ang balay, ang isyo mao kini ang prinsipyo, no? Ang isyo ani mao kini nga principle. Unsa man? One day the truth about Jesus, ingon dinhi mga higalang mga igsunan, usa ka adlaw nga ang kamatuoran mahitungod ni Ginoong Hesus mapadayag. So, mao ni ang isyo, no? So, sa umalabot nga mga adlaw, ang kamatuoran mahitungod kang Ginoong Hesus ma-reveal, mapadayag siya nga dili gayud ikatago. So dunay duruha ka mga pangutana ang Marcos 4:21. Ang una nga pangutana, mag-expect ka og negative nga tubag. Kay ang pangutana ingon ani man, ang lamparahan wala dal-a sa laing pagkasulti nga ibutang sa ilalom sa basket o sa ilalom sa higdaanan. Dili ba? Sa laing pagkasulti. Muna'y primerong pangutana, no? So, ang ikaduhang pangutana, mag-expect po kang og usa ka positibo nga tubag. It is brought to be placed on the lampstand. Kini gidala aron ibutang sa tungtunganan, no? Sa tungtunganan sa suga. Dili ba? So, muna'y second question mga kaisunan. So, dinhi, gi-present ni Ginoong Hesus ang usa ka humorous kaayo nga senaryo aron mahatag niya ang iyang punto. Kay ang suga, mga higala o dire, no? Ang suga maghatag man na siya gahayag o mawala ang iya ang purpose. Basta suga, ang purpose ana maghatag og gahayag. Dili ba mga igsoon? So, ang Marcos 4:22 nag-explain sa sambingay nga naghatag og ideya sa mga sekreto nga mahimong publiko o mahibaw-an sa publiko. Si bisan kinsa karon, do natay email, natay computer, mga igsuon, sa diha nga mahak na siya, napasabot na siya ang usa nga buot ipasabot ni ana, basta mahak ang imong computer, mahak ang imong email, ang posibilidad mao nga ang imong sekreto mahimong publiko, ang publiko mahibalo sa imo ang mga sekreto. Pero ang punto ni Ginoong Hesus mag-igsunan, Jesus is talking about the gospel. Ang iyang gisgutan diri ang ebanghelyo. Sa laing pagkasulti, ang pagkasaysay ni adtong gitawag nga lamparahan mga kaigsunan. It is about the gospel. Mahitungod kini sa maayong balita, no? It is the gospel. Mo ni ang point ni Ginoong Hesus, no? So, diha sa Marcos 4:24 ug 25, unsa nga leksyon nga gi-convey ni Ginoong Hesus mahitungod sa sambingay, mahitungod sa taksanan nga basket. So atong basahon, no? Ay at least atong mabasa ni siya mga igsoon. Ingon pa dinhi ako lang i-highlight para makasunod mo usahay di ko kalugar og highlight ani ba. Ingon dinhi, og siya miingon kanila,
kinahanglan magbantay kamo sa inyong pamatian. Ang takos nga inyong igahatag mao usab ang takos nga inyong pagadawaton, og labaw pa gani unya ang igahatag kaninyo. Kay siya nga adunay iya pagahatagan og labaw pa, apan siya nga walay iya pagakuhaan bisan unsa nga anaa kaniya. So, dinhi actually dunay i-emphasize si Ginoong Hesus, no? Ano man sa una nga panahon, daghan nga mga location sa kalibutan, ang mga presko nga mga produkto ginabaligya na siya ngadto sa merkado. Although karon mao sa gyapon, no? Adto kag merkado naa man gyud ilabihan kadaghan nga magbaligya, no? Kasigaran basta na diya. Now, ang nagabaligya na sila'y measuring device, no? Laing naay device nga ila ang gisukod sa produkto nga ila ang gibaligya. O nga common nga practice nila sa unang panahon, magdala na sila basket. Dito sa basket, dito isulod nila ang ila ang baligya. Ato karon murag og bugas sinako, di ba? Nya ang atong naandan karon sa kinilo. Ang gantangan karon murag wala na may gantangan gyud. Kilohan naman. Pero sa ilang panahon ang gigamit nga isukod sa ilang baligya basket, mao nang measuring basket, mao na sa pasabot actually sa ato ang lesson. Now, mo na ilang practice unya common nga practice sa nga mga maayong magbabaligya ilang pakapinan ang ila ang baligya nganuman haron ang ila ang mupalit ani mubati nga giayo silag tratar sa ila ang gipalitan. So, kini gikuha ni Ginoong Hesus mga igsunan sa unsang paagi nga ang maayong mga tigbaligya nga ang point niya nga maghimo sila nga murag openness, pagkaabli ug pagkabukas nila ngadto sa kamatuoran, no? So, ngano naipakapin pa gyud naman ka tag isa ka basket nya dungagan pa gyud. Actually ang teksto sa balaang kasulatan gihisgutan nga og unsay naa nimo tagaan kay imo nya pakapinan pa gani og lain magigsunan og ang wala nimo og unsay naa nimo kuhaan ka pa. Now, dinhi it is actually a spiritual lesson, no? Ano man ingon dinhi kun ang usa abli og mosunod sa kahayag siya makakuha pa og labaw ni ana, no? Apan kun siya iyang isalikway ang kahayag bisan naa niya kaniadto pagakuhaon kani gikan kaniya. Now, unsa may punto nga buot ipasabot niini, no? So, ang gihisgutan dinhi nga kadtong taksanan, no? Actually nag-refer gihapon ni siya sa kahayag nga gihatag sa Ginoo ngadtong maong mga recipient ni adtong nipalit nga kadtong nagbaligya mga igsoon. Sa akong personal nga opinion, it is referring to Jesus himself, no? So, muna nga og imong i-reject ang kahayag, ang mahitabo mao nga kadtong naa kanimo pagakuhaon pa. Ato pa lain pagsulti naon ta kay hibaw-an gamay nga kahayag kadtong naa nimo
kuhaon pa gyud to. Nakuha nyo ang punto niining atong leksyon, mga igsoon. So, niini nga takna sa gagabion, para gabi naman kay wala pa gyud mo sa alopinaw ng adlaw, atong gikalipay, ano man, kay gipahinumduman kita kung unsa di ay kay importante mga higala, no? Mga igsuon ang kamatuoran nga gi-offer sa Ginoo nganhi sa atoa. Ang lamparahan mao ang maayong balita. Ang measuring basket mao ra ang buot ipasabot, mga kaigsuonan, no? So, niini nga takna sa kahaponon alang sa ato ang konklusyon sa atong pagtuon, mga igsoon. Gusto na kong balikon pagbasa ang teksto sa Marcos 4:21 ngadto sa 23 ngadto na sa 25. Ingon pa dinhi, mga igsoon. Balikon ako, ha. Og siya miingon kanila, kuhaon ba ang suga aron ibutang kini sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa katre, o dili hinuon sa ibabaw sa tungtunganan? Igsoon, ako di na lang ako tiwason ni nga text, no? Kaya nasayod ko nga sa unahan ni ini atong pagtuon naapay mga nindot kaayo nga gihatag nga mga sana dugang nga mga kamatuoran, no? Actually ang kamatuoran na naman, pero wa lang nato ba makuy-kuy. Lain pagkasulti, ayaw mo buhi sa pagsunod sa ato ang leksyon. Kay naagyod tay makuha nga daghan kaayo nga mga bahandi, mga kaigsuonan diha sa balaang kasulatan. Niini nga takna ako nga si igsuon ninyo Brother William Soriano Caber magaingon niini nga takna nga ayaw ninyog pakpakyasa ang atong matag adlaw nga pagtuon niining atong leksyon. Ang uluhan sa ato ang programa kada adlaw nga leksyon. Daily matag adlaw, mga igsoon. O nga sa pagtapos magahimo kita sa pagampo. Gamhanan maluluy-on namo nga mahanakas mga langit. Salamat sa kagiyonan imong gihatag. Og labaw sa nga tanan, among masabtan ang imo ang tumong ug tuyo alang sa among kinabuhi, nga kami mismo mahimo usab nga taksanan alang sa uban og lamparahan alang usab ngadto sa mga tawo nga wala pa diha sa imong sabakan. Nga mahimo kaming matinud-anon kanimo samtang magapaabot sa imong kadahang pagbalik. Ang imong pagtawag kanamo nga imong himuon kaming mga mananagat og tao, himoa usab kini ngadto sa uban. Salamat Ginoo sa pagtubag mo sa amo pagampo, ug nga kining tanan amo gilaumang madawat uban sa kapasayloan sa among masala sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Mga higala, mga igsoon, kining igsoon ninyo magaingon, panalanginan kamo sa Dios.